No ID, no entry. Higpit nga ipatuman sa mga musakay sa barge nga mo'y muda sa imahen sa Berhen sa Regla atol sa fluvial procession karong Nobyembre 12. Matud ni Gary Lao, Lapu-Lapu City Acting Tourism Officer, nga base sa lagda sa Cebu Coast Guard, 120 katao lang ang tugutang makasakay o 70% lang sa capacity sa barge aron masiguro ang kaluwas sa tanang musakay. Langkuban kini sa 40 ka mga individual gikan sa Berhen sa Regla Church, 20 gikan sa LGU sa Cordova, samtang 60 ka mga individual sa LGU sa Lapu-Lapu City. Sa Roro Port sa Cordova, manukad ang barge nga mo'y muda sa imahen sa Berhen sa Regla sa alas 7:30 sa buntag. Mag no ID, no entry lang ta sa Jumalia Shipping sa makasakay para for strict compliance sa pagpalawig, no? Sa pikas bahin, gipahinumduman sa Tourism Office kadtong adunay mga motorbangka na nagplanong mosalmot sa fluvial procession sa pagparehistro na kaysa Nobyembre 6 na ang deadline. Sa pagkakaroon upat pa lang ang nakaparehistro, hinuon daghan na ang mipadayag og interest sa pagsalmot.